Ako. Ang inong natutulog ako. Ning buto ang tangke sa ice cream ni Fernand apo ko. Ning buto ba naog-naog sa ng balay din sa Cordobay. Yes, apo! Yes! Nalipay ko, apo! Nalipay ko! Lugar-lugar nalipay mo ka. Nga po, di ka malipay nga. Makapatimbang na tayo. Pero niya, makabaligya pa kita uling nga po. Kada ako amigo si Baybok Sibo. Iya mo lang diyang siya. Malipay mo na dyan kaya atong mga sin. Ato doso niya. Ate patimbang. Okay ka na din. Ano siya? Lolo mali. Lolo lugar ay. Lolo mali. Lolo mali. Teka na! Ay, apa ka? Ano wala? Nasunog ka dyan. Oh. Nasunugan na kita po. Kita nagaan niya po. Nauna na natumbalan na ugdawin na po. Naluhin tao sa niya po. Naugdawin na kita na. Nanuhan na gawin bunga po. Ano yung nag-resign na yung dagat na ano. Kayo ya tulog bali. Unsa ba elong italo kalor? Unsa ba? Ako. Ang inong natutulog ako. Ning buto ang tangke sa ice cream ni Fernand apo ko. Ning buto ba naog-naog sa ng balay din sa Cordobay. Kaya ba sa ng balay? Sana po ko uling lang sa nabili na po ko. Kaluoy na ito, na po. Kaluoy na ito. Yes, apo! Yes! Nalipay ko, apo! Nalipay ko! Lugar-lugar nalipay mo ka. Nga po, di ka malipay nga. Makapatimbang na tayo. Pero niya, makabaligya pa kita uling, apo! Kada ako amigo si Baybok Sibo. Iya mo lang diyang siya. Malipay mo na dyan. Atong mga sin. Ato doso niya. Ate patimbang. Okay ka na lang. Ano siya? Okay ka na lang. Okay kayo. Asa to dapit ila bay pangkanon. Dako na kay tumutang wala bayad-bayad. Oh, naramare ni akong amigo mangkanon. Makabayad nila rin eh. Hindi na ko kayo kay. Ay, Migo! Eh, paong ka kasunugan mo, imoy pag ko kanilon, ha? Ano may akong ihatag ni mo, ha? Igadi kang uling, ha? Amigo, atong imong giutang na urukan katong sudlanan sa sinina. Mahalon ba ya to? Mas mahay pa ni mo, Migo. Di mo haming tag pinabangan, Migo. Eh, baga nasunugan mo yung panibalay. O siya, paningil pa ka. Ang ako lang di mga imo ni tabagan. Mga imo yung kadiro. Kadiro ka nung nagubad pa. Mga ukay-ukay kung nakakay diha. Kadang imo talang ay siya, ipahurot na ng hatag. Ika maluon na mo, urukan sa nabiling haligi. Migo, wala ko'y lain katabang, Migo, kaya ang uban walay data-data. Ako lang ihatag imo kaldero. Salamat, Migo. Ikay bahala sa sud.
Salamat Migo sa imong kaayo Migo. Kung sabay ko, amigo. Migo. Pa kay pagkaon dandan lang Migo na ba? Ha? Na, amigo. Ay, Ako tanihatag sa iro. Maluoy ko nimo. salamat Migo. Ako ni pagkaon sa akong amigo kay para putog na og Migo. Tapos uyong. Salamat kayo Migo ha. Ay mong kayo Migo. Wala ba kay kaha di Migo? Unsay ka, amigo? Na ako'y kaha mahalon kini. Kana Migo kana. Pwede ni gamiton og TikTok. Na, amigo, ako lang nihatag. Ako ni gi-embargo kay wala may data-data. Salamat kay Migo, salamat Migo. Nako, amigo. Salamat Migo, paggamit din lang sinina. Migo, wala sa akin mga sinina nga rin Migo. Kung nakakadya, tagaitan. Aluitan kami. Amigo, aron mausa sa tulahuna. Ako na nihatag brief sa tululo. Ay, Napit Migo. na ako. Salamat kay Migo sa imong kaayo Migo ha. Oo. Salamat kay Migo. Batig, di, amigo. Aron magamit ka na mo Migo kay bangaon Migo. Wala Migo plato Migo. Napay tupras, amigo. Kana Migo. Tupras. Kana Migo, okay na ni Migo. Mas laki lang nagkulkit. Salamat ka Migo, salamat Migo. Migo, ayaw na lang tubay mo utang tanan kay nasunugan man ka. Impas na lang natanan, maluoy po ko sa imo naong. Salamat itaw, yan ang looy ginagawa ko. Ihahanap ko nung paimpatan ng utang. Pitagin yung masunugan ka, no? Ano kayo makaimpatan ng utang? Impat na mo. Ah! Ano ba kapilang? Ano ba yun, no? Ano ka? Buta! Nagkakata ka! Oy, anak! Apo! Natunog lagi ano pala ako! Natunog lagi ano pala pagmoto nagsigaman imong Apo. kalimutaw Sunog sa ako! nagbitbit ka man Tingmot ko ang ay! kung gusto ka lang malingaw busa iupin Ano yan, ipay mo ka, no? Hindi ka malipay ang pula! unya isearch tayo Magkabaligyan at ako uling apo! Hindi agawas pa! Ako kami ko lang! Mga ka na panindahan ka ng job! tanawon siguradong malinaw ka ngayon busa isubscribe na o akong higala Sunugan me! Maningin pa yung ka! nagsigi ka lang o tiktok busa ayaw kayo't Ako pa may pagmoto pagkaon. nagsigaman imong kalimutan Napag pagkaon di amigo! Pwede pagkaon di gusto na nga uyong migo! Aloy kung gusto ka Iniwan tayo sa uyong kaya kaon migo! Supra kanina ko iro, ako na nihatag nimo. Nagkala kayo mara putong laong kiro sa uyong! Salamat migo ha! Then, mauna akong sayran mangigsoon sa kahimtam. Apan, bisan pa niining nahitabo, no? Mga trahedya gini siya, pero ang number one sa itong kinabuhi na ang Ginoo ra ginasayod, no? Naingon ang Biblia sa Santiago, ulahan ang tao mubarog sa taliwala sa mga pagsulay, no? Naatay mga pagsulay sa itong kinabuhi, no? Usay ang tao, ug masulayan na, mingon din, muliktamo din sa Ginoo. Pero mga guys, mga igsoon, no? Ang tanang butang, iya ra gyud sa Dios mga igsoon, no? Diba no? Mga ginay importante na ang atong heart Nahanglan ang atong nangina to kalpit sa niya. amen mo sampit kita sa Ginoo mga guys, okay? Dalagyon gid ang Dios bisan sa nahitabo karon. Daghang salamat. Salamat kay kanitanan nakadungog na mo mga nawagan og sibya kang hapuna. Salamat. Ya mo Pinoy Family. Mao kani among channel, mao ang Ngisi TV. na o akong higala kung gusto ka lang malingaw usay upin na ang link kunya i-search dayon ang ECTV Pinoy Funny Videos ug ato gayong tanawon siguradong malingaw ka dayon busa i-subscribe